Mga kapuso, unsa ba nga gi-combine nga duha ka putahe ang inyong natilawan na? Lami naman daan ang bulalo apan unsa kaha ang lasa kung parisan pa kini og lugaw nga mahimong bulalugaw. Sounds interesting. Kana ang atong sayron kauban si Chef Luis Gian Espadera dinhi sa Davao City. Chef Gian, maayong buntag ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po? Maayong buntag, Sir Gil. Okay lang naman po kami diri ug sa atong mga kapuso viewers diha. Punta safe and healthy tang tanan. Maayong buntag. Chef Gian, unang-una, paunsa ba ka nag-come up og idea nga himuong usa ka putahe ang bulalo ug lugaw? Katong time na to, as a millennial, hilig ko mag-travel. So, kapag na ako sa laing lugar, as a chef, hilig ko kumutila og laing mga putahe. So, dito makakome up kog mga ideas and mga techniques sa depende sa akong panlasa and then incorporate na ko siya pagbalik na ako diri sa Davao. Ang lugaw, gikan ni siya sa magsugod ni siya sa maayong broth, which is pwede po siya sa nilagang manok o nilagang baka. Ang kanang nilagang manok usually mauna siyang ato ang chicken arroz caldo. So ang kanang bulalugaw gikan siya sa nilagang baka. Dili na ni siya bago, lalo na sa mga areas of Luzon and Visayas. Pero sa ato adili sa dakbayan sa Davao ug sa Mindanao is baguhan pa siya sa pandunog sa mga tao. Chef, paunsa nimo nakuha ang tamang timplada nga mahimong swak ang lasa sa lugaw nga parisan ug bulalo? Ang amo ang bulalugaw is simple lang gid siya pero pinaagi lang gid sa maayong proseso is magsugod gid siya sa maayong broth, which is ang amo ang bulalo is ipalaga gyud siya og pila ka oras, which is 5 to 6 hours. So dito magsugod ang maayong pagluto sa lugaw. Gawas nga bag-o ni sa ato ang pandungog no ang bulalugaw. Unsa nga naa sa imuhang bulalugaw nga daghan gayud ang idayig sa kalami niini? Sir Gil, aside sa amo ang process sa ang pagluto niini, ang amo ang edge pod sa uban is like ang iyahang mga toppings, which is level good siya sa texture sa among lugaw. And aside po sa amo ang toppings is ang visual sa amo ang plating, which is dili lang siya taste-worthy and ang among target is very Instagrammable and Facebook-worthy po siya. Chef, dugay ba ang pagluto ni ini kay lagi duna kini bulalo? Yes, dugay good siya pag ato ang i-total ang cooking time sa bulalo ug sa lugaw. Pero if lugaw lang, magdugay siya og 1 ka oras hangtod 2. Chef, unsa na ba mo kadugay nga naga-serve aning bulalugaw ug sa matag adlaw, unsa ba kadaghan ang inyong ginaluto? Nag-start na mig-serve ani katong 2017 pa until karon na year. And sa isa ka adlaw makaluto mi og mga 10 kutob 20 na kaldero sa isa ka adlaw, depende pod sa kakusog og sa panahon. Og syempre mga kapuso, lutuan kita karon ni Chef Gian ug bulalugaw. Hello mga kapuso, karon magsugod ta sa pagluto sa atong bulalugaw. Ang atong ingredients sa atong bulalugaw magsugod sa atong pinaka-importante ang bugas ug ang baka. Ug atong mga aromatics ang ato ang luya, ang garlic, ug ang paminta. Kunya atong mga pampalasa, patis, asin, asukal, ug ang beef cubes. Una, maglagat ta og baka. Mag-abot kini og 5 hangtod 6 hours para humumok og taman-taman ug ma-extract ang iyang sabaw. Muna niyo ato ang baka. Pagka umatog strain, atong i-prepare ang atong mga lamas sugod sa luya ug ang ahos. Ito ang buhos ang mga lamas sa
sabaw sa baka. Ato ang buhos ang ato ang bugas. Sigurado na nakahugas ang bugas bago nato ihulog sa sabaw. Maluto ni siya mga isa hantod 2 ka oras hantod mahimo lang lugaw ang bugas. Pagkauman, pwede na nato ilinod ang mga ubang pampalasa. Patis, asukal ug asin, beef cubes, ug ang paminta. Pagkauman, nagpila ka oras ato ang i-check ang ato ang lugaw. Karon luto na ang ato ang bulalugaw. Mga kapuso, mao kini ang atong special bulalugaw. Mga unta. Mga kapuso, dili na mo kinahanglan og rice sa bulalugaw kay all-in-one na. Bitaw, daghan gyud salamat Chef Gian sa imong oras ug higayon. Gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.